naay kuan kinahanglan nga puyo ra ka pero anak ka. Ilay bulan nito. Ina yung busing-busing kung di lang sa busing ko. Maybe. 300 adlaw na mo. Na. Pero kuan maabot mig 10k nami incentive 50. Sige bali 350 din among kuan. Ay kuan mo kuna bali backing mo kuna. Nakay porsyento ug mabot sa kuta na ay backing. 50 ka naman na. Oh, incentive 50. Lagi mo bali. 350 din adlaw. Diri og na agi mo kuan. Nga ka mag-apply. Bisag ma-apply diha sa kanserwa. Oh, lari. Dagan jud kung nakadaog diri ari ka nang kuan. Daghan bang Kanang paras kalado wa ray sold out mo na gigog. Kasi correct mo na. So, na kay sold out yapon win one. O ka nang. Bis. Dili na Ang sapinyan kay na naman abuso. nakatawag mi sa pinyan. Tag 100. Nakatawag mi sa pinyan kay way sold out. Unya kay kuan kanang 600 pag daog sa piso. Correct. Oh. Ana man dai. Sus sabit. Makadaog kita. Win 6 piso may 600. Adi gahi kay among mga kauban nga naabitaw ni daog 15,000 wala na kubra kay nawala ang ticket. Pag among mga kauban. Isa man na diha semua. Dili dito sa giwid mo sa among isa ka kauban. Sus pag-withdraw kay wise man pud among isa ka kauban kay nagamit mo pud siya isa ka tawo nga iyang gipasugo nga kani kuanan ni. May kuan sa duplicate. Ticket. Iya man na may ticket go naman tay pwede man ka nga maka-friend. May pwede ka Friends nga siya diya. friend. Boy, ito niya din. nga kaning tikita giwala pa jud ang printed kay iyang murag gigisi ba giwala ang printed dayon mainhan biya na nimo kay i-print mo ni karong adlaw karon biya nang adlaw kuan suswais man kay si Ate Ay giwala man yan tong printed dahil ang katong reprint naaman ay makabutang og i-reprint giwala man dito kurang magibutangan og kanang lana bitaw anak man din siya tanawan ninyo ni Why daw? ano siya cha katong ni film niya no magwa sukad kata pero sinugo nga dai so bisag na bulan kanang 15,000 gon tulo ka kang gaba yun Diri na ina kadaog nga nawala si dada nawala ang duplicate. Ingkog dada ayaw sa ni Cobra pero wala gyud laing mo Cobra. lima karon wa man chat sa Angel kanang to pa gibahin namo nang duhang Angel Hoy, usahay ra ba abtan og 1 week pareha katong kang Leo. Once gali basta. Nawala ng duplicate ana. wala laging duplicate og si Rina pa naapod may bahinon ni Rina 2.5 gihapon kay siya bahinon kita to ni naa pa pud dito ko unon sa iya Kana ka ba ta? Swerte. Bilin ko na gabot Wise kay po gibilin man. wise po kay among Dili kisa pud ka kauban kapanda ka og hatag nga wag gyud duplicate. Kita man ito. Void siya og kuan Ang tana ko nimo na mga sa loto. Anong nga ma-avoid man ang uban nga na may ticket? Maboy. maboy bangod Maboy. Pero sala gyud na sa kuan nga avoid nga Natay na ni Pero Jun. og naabot pud dan wala gituyo. nakatawa ko ato ni-claim Ano ako diyan ako sa sulod sa bagsakan? Natay na Jun. tinara gavoid 120 target Rambol 60. Pag ana dito avoid ba niya gitagaan sa ticket. Kato tapal gito siya sa kanang nagkuan kato. void oh Mauman. Pero inigan Aga sa ko. pasyente wala. tugod Sala gyud ani mo. Kay ganong imong nabuhid na. Tagaan mo nimo duplicate. mapareha na di sa among kauban Avoid istorya ka paglantaw to avoid man. wala kadto morang short ko siya din nag-void siya tigit pa na kay ana si Ate Ay gavoid siya Tapal na yung tailor ato may gali ba na? May. Nga 120 target Rambol 60. Naabot wa to niya gituyo. Wala mo niya yung mga... ana ba gud na ubos maboy Oh. Mautoy na itabo. na parehas ako sa o sa kuan